Kamo ba gusto mag-aaral? Ayos lang naman po ako sa Baguio. Yun na lang po akong pagkapin ng pag-aaral. Ayaw mo dito sa akin, ha? Kasi kung makakasama mo. Day, good morning. Aw busy karon? Ag imong agpirol. Sige, ako na lang may mukuha niya ni. Nay, ako na lang may mukuha na niya. Sige. Oh, ag imo pang attire, no. Hindi man na. Hi, Ma'am Jay. Oh, sige na dire. Di. Oh. Sa ano, soltera, ah. Ano sa may kanang sakyan og mapuhon? Start your day with happiness. Kanang ako ta ka kay kita lang may mga hatod og sayo buntag para ma-prepare. Para ma-prepare na nato ang adlaw. Ha. Oo, sige. Ha. At least maandam na to. Sige. Ako kanang ag kontak ka daan nag kinsay masakyan mo puhon. Ag disaster. Ha. Ado, aron makuha na to ba da. Andamon po na ako diri ag projector aron ma-prepare na og mapuhon. Sige. Salamat. Okay, kuan pa ni, napa ni. Oo, sige. Ha, palihog ko. Sige, salamat. Sige, bye-bye.